Basta kagilok. Gilok ka. Loh, sino? Unsa man siya? Yung naamnigilingin? Square o kwan? Unsa man siya? Balay ni? Dali! Ugo! Tani dagan yung laylaha pa yun. Sus! Labi anay labay. Na. Unsa man ni? Nag-eskwela mo ko sa unang ano gitagaan pa mo ko ni square og circle. Saan ni? Unsa man ni? Na may triangle, na O, na ay square. Balikon guro ko kinder. Na man mo ko eskwela. Parang ngagi mo guro kinder 1, kinder 2, parang wa ko ngagi guro. Kana utang ako ba? Saan pagbayad ako ani? Som ni? Meanwhile, Daw. Ang kiniyawag ipang Tagalog card, mapil ba ni sa duwa? Oh, kadawat ko. May-interview mo, ari lang mo sa main area. Sa main? Oh, sige, sige. a few moments later. Bay, mo ni gikuan bay? Mo ni dire? Mo ni dire nga lugar bay? Hoy, Mo ni dire? Mao ni bay, diri na ka bayo. Diri bay. Kaya ka bay, kapag bay. Bay, exercise bay. Exercise. Exercise pinano ba? Ganun ni exercise ni. Mamay, ingon na sa mga bay. Pag-abot naman doon diri. Exercise kuno. Oh. Exercise ba bro? Isulya na ano. Ayan mo sige daghang istorya dira. Porma na mo. O paminawan ni. Yung mga kapatid na, paminaw mo na ko. Kumurid yan muhuno mo, kumugreen, dagan mo, dagan tamang sa ginawa. Kuha kuno. Unong kuno ta. Unong ta. Pumugrade daw. Nagirok ta. Nagaganda. Green light. Red light. Unsa man yung bisiwan ni oy? Bawang pagutot ni mo ay pagutot niya. Bako na utot. Gilok ka. Gilok ko yan. Kano nila mo ko eh. Time sa nailamok. Okay bay. Hindi po sila itong kauban ito bay. Nagwang ano eh. Kumuliyok dito pat yun ito. Patay sa kukutot ni mo na bay. Hindi na kumuliyok. Bahala yan eh. Ano ba na eh? Green light. Red light. Ay sa bay. Kaututon ko bay. Ayaw dyan bay. Ayaw bay. Buka na kayo. Matay sa kunin bay. Abong nurse. Gipag na kong lamok diri. Ay lamok. Nawag makadoktor bay. Lamigas. Sakit iyo. Bay, Chula nawag na baka bayo doktor, mo bay. tamo. Di na madaas sakit iyo. Sakit tiga nyo. Ay sabi ko mamapasa ko. Kita na kutuwa ko. Sige bay. Ha? Sige bay. Patay ka na. Ala. Talan duha. Green light. Red light. Kabaho. Di na
Ano ba? Barul mo, balang matay ko. Green light. Red light. Ito ba ako si Willie Revillame? O meron ka 10,000! Katal kayo? Sa layo kayo. Oh, dialog pa po. Eh. Kira. Katal kayo. Welcome to MCR Biners. Shoutout na ni Lovely Bantawig ni sa kuang mga pamangkon ako diya. Shoutout. Og shoutout po sa kuang ayaan nako na si Joy nasa Davao. Shout out ko ni Mamanita Versusa. Ito yung vlog nga Tikboy. Please subscribe. Shoutout sa ko sa Piso Mine. Kung gusto mo maminaw to car nga nindot, click lang ninyo sa description na mo. Shout out ko na ko. Okay, right. Shout out mommy and daddy. Og shout out po ay. Shout out ko mama o papa. Shout out ko sa mama o papa. Shoutout po ko sa kuang papa nako na nasa Mindanao. Kung sabot shoutout ko sa kuang mga parente na ko diya sa Ormoc, mga Bantawig. Hey! I love you. Daghang salamat.